Kung naa may punuan sa kapayas, makabuhat na mogingon ani kalami nga tortang punuan sa kapayas. Kung interesado ka, sundi lang ni nga video aron nga makabalo ka kung unsaon pagtirada. Kay naa man tay punuan sa kapayas nga gagmay na kaayo og bunga, atuan ni siyang putlon mga badi. Pero ayaw mo kabala ka kay dili ni siya masayang og dili pud ni siya mamatay. Isa ni siya kapamaagi aron nga mudagko og balik ang bunga sa atuang kapayas. Inigturok niya balik ana, dagko na ang iyahang bunga niya, makabot pagyod kay mubo na kaayo. Mao nang purpose nga nung atuwa na siyang giputol. Aron nga dili masayang ang punuan sa kapayas, atuwa ni siyang lutuon. Atuwa lang na siyang buakon mga bade kay naa sa sulod ang atuang kinahanglan. Sa sulod sa punuan sa kapayas nay porsyon nga humo kaayo mga bade. Mao to ang atuang kinahanglan aron nga makabuhat tag torta nga punuan sa kapayas. Kinahanglan nga natay pangkuskusay sa lubi kay mao na ang atuang pangkuskus diya sa punuan sa kapayas. Kanang puti nga atuang nakuha mao na ang atuang kinahanglan. Kay kana nga porsyon humok pa kaayo na siya. Sa paglabay sa pipila ka minuto mao na ni ang atuang nakuha. Gamay ra kaayo ang atuang gikuha mga badi kay kalas na kaayo og ingredients kung atuang daghanon. Atuwa din na siyang gibutangan og asin mga badi kay atuwa na siyang kumutan. Kinahanglan nga atuwa gyud nang kuhaon ang iyang duga kay pait kaayo na siya. Kay kung dili nimo na kumutan mga badi, dili nimo na siya makaon kay tungod sa kapait sa iyahang lasa. So ingunana lang ang diskarte sa punuan sa kapayas aron nga imuha siyang makaon. Kanang iyahang duga atuwa na siyang ilabay kay dili na nato kinahanglan. Mao na din ni ang atuang kinahanglan. Uga na kaayo siya, wala na siya duga. Pagkahuman kay atuwa ni siyang latan. Ingunana lang ang diskarte diha aron nga mawala gyud ang iyahang pait ug mahumok pud na siya. Kay nalata naman siya pag-ayo, atuwa na ni siyang kuhaon gamit lang ang strainer. Kanang iyahang sabaw dili na to na kinahanglan mga badi, atuwa na siyang ilabay. Kung gusto mo magluto ani, sundi lang ninyo ang proseso aron nga dili mo makakaon og pait. Kaning punuan sa kapayas pwede gihapon nga imuha ni siyang himuon nga bukayo or kanang lumpia. Atuwa ra din na siyang gibutangan og bombay o kanang ahos. Og syempre dili pud na mawala ang atuang durog nga paminta. Pagkahuman sa paminta mga badi, atuwa na siyang gibutangan og gamay lang nga asin. Aron nga lami pud ang atuang pagkaluto, atuwa po na siyang butangan og pampalasa. Kay torta man ang atuang pagkaluto mga badi, dili gyud na mawala ang atuang duha ka buok nga itlog diha. Aron nga mas mulami pag yun na siya, atuwa na siyang butangan og 1/4 kilo nga harina. Og atuwa lang din na siyang i-mix mga badi aron nga mapuli combine ang mga pampalasa. Pag ingunana na gani ang iyang porma, okay na kaayo na siya. Pwede na siya nga imuhang palutaw-lutawon sa init kaayo nga mantika. Kay nahuman naman ta sa atuang mixture mga badi, magpainit na ta og mantika kay magsugod na ta sa pagprito. Atuwa ra din ang gigamitan og kutsara aron nga dili kaayo dagko ang atuang pagkaprito. So ingunana lang kasimple ang atuang panirada mga badi. Mura lang gihapon ta nagtorta og talong. Kinahanglan nga kontrol lang ang atuang kalayo mga badi aron nga dili mapagod ang atuang niluto. Atuwa ra din na siyang balihon aron nga mapantay ang pagkaluto. Kay naluto naman ang una nga batch, atuwa na ni siyang kuhaon gamit lang ang strainer. Ang purpose diyan ning strainer mga badi aron nga dili mosabay ang sobra nga mantika. Kay nahuman naman ta sa una nga batch, kanina po ikaduha nga batch ang atuang lutoon. Same process lang gihapon ang atuang buhaton mga badi. Atuwa ra din ning gipas forward mga badi aron nga dili kayo taas ang atuang video. Kay naluto naman ang ikaduha nga batch, atuwa na pud ni siyang kuhaon. Tanawa ra gud kung unsa kanindot ang atuang pagkaluto mga badi oh. Murag fried chicken nga gikan sa Jubilee. So ingunana lang kasimple ang atuang panirada diri sa bukid. Kani nga pamaagi pwede ni siya nga pangmerinda or pangsudan. Basta maayo lang gyud ka mo diskarte diri sa bukid, dili gyud ka mahutdan og pagkaon diri sa bukid mga badi. Kay naluto naman, syempre dili na kompleto kung dili na to tilawan. Ang pinaka the best nga ipares ani mga badi kay katong ketchup or kaning mayonnaise. Kay naman tay mayonnaise nga nabilin, mauna lang ni ang atuang ipares. Dili na dita mo kaon og kanon mga badi kay kaning punuan sa kapayas, dali ra kayo ka mabusog ani. Kaning atuang recipe sa punuan sa kapayas, panalagsa lang siguro nga mga tao ang mukaon ani. Kay kaning nga pagkaon wala ni naandan sa kadaghanan. Kaning punuan sa kapayas makaon gyud ni siya.
Basta makabalo lang gyud ka sa proseso sa pagluto. Kay nilabay man ning ako ang video sa imuhang wall. Congrats sa imuha kay nakabalo na ka kung unsaon pagluto sa punuan sa kapayas. Kung gusto kag ingunani nga mga content, i-follow lang ko kay daghan kayo tag mga survival nga panirada diri sa bukid. Kung maayo lang gyud ka mo diskarte sa imuhang kinabuhi mga badi, bisag asa kadalon sa panahon dili gyud ka magutman. Sama sa ato ang gibuhat, pinaagi lang sa punuan sa kapayas, nakabuhat ag ingunani kalami nga tortang punuan sa kapayas. Kung ganahan ka sa ato ang mga panirada diri sa bukid mga badi, ayaw kalimot sa pag-like ug pag-share sa ato ang mga video aron nga daghan ta ang makahibalo. Kung daghan kag punuan sa kapayas, malibre na gyud ang imuhang panudan. Diri ra siguro tama ning ato ang video mga badi. Daghang salamat sa padayon nga suporta.